Masarap ay kabuang ni mo diya ba? Dulat-dulat ganita. Hawa na diha kay manakay mi. Manakay ni mo, dro. Amping sa iyong biyahe, mga marites. Ano? Losa ba ni? Nagkukig balod man! Ambak man! Mauli ni pala isdaan. Kanina, oy. Wow! Uy, naabot lagi ng mga marites diri ah. Ano pa bata nga, sipat kayo? Naabot lagi na diri man. Duda ko mas, magpabadlong na po na diri aba. Ayun sa pa, sipat ka na batana! Oy, marites. Takalag mo lagi. Sorry na god, kay pahangin mi diri aba. Sos, magpangin ug magmarites. Grabe gining babaan ning bataan ni. Dinay pa. Klaro kay mga nango, mga marites. Ikaw bata ha? Baka respeto sa badag ko! Inside ko. Kagagmay ninyo, taas pa ko. Ikaw ba? Ayaw man. Oh, sige, child abuse. Ay, nang patuli ng bata man. May plan ka ng bata ba? Mauna, kaong paghumba. Ikaw ba? Ay, lagi patuloy ng bata, Mads. Init man ulo mo, oy. Ay pa, mag-island hopping na lang ta, Mads, para dili init mo ulo. Marites, marites, marites. Namiya, ipuspos na batana ni oy! May pa mag-ailang hapin tamad. Di pa kasaputon. Masarap ay kabuang ni mo diya ba? Dulat-dulat ganita. Hawa na diha kay manakay mi. Manakay ni mo, dro. Amping sa iyong biyahe, mga marites. Ano? Losa ba ni? Nagkukig balod, Mads. Patay na, sudlan na.